Mga Salmo 115. Ikaw lamang o Ginoo, ikaw lamang o dili kami ang angayng pasidunggan tungod sa imong gugma nga walay paglubad ug sa imong pagkamatinud-anon. Nganong mangutana man kanamo ang kanasuran, hain ang inyong Dios? Ang among Dios atua sa langit ug iyang buhaton ang gusto niya. Ang ilang mga Diyos sinimo sa plata ug bulawan, mga binuhat lamang sa tawo. May mga baba sila pandili makasulti, may mga mata pandili makakita, may mga dalunggan sila pandili makadungog, may mga ilong pandili makasimhot. May mga kamot sila pandili makahikap, may mga tiil apan dili makalakaw ug dili gani sila makatingog. Ang nagbuhat sa mga Diyos-Diyos ug ang mga Diyos-Diyos managsama ug mauusab ang misalig sa mga Diyos-Diyos. Katawhan sa Israel salig sa Ginoo, nagtabang siya ug nanalipod kaninyo. Salig sa Ginoo kamong mga pari sa Dios. Siya ang nagtabang ug nanalipod kaninyo. Kamong nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo salig kamo kaniya. Siya ang nagtabang ug nanalipod kaninyo. Ang Ginoo nahinumdum gayud kanato ug iya kitang panalanginan. Panalanginan niya ang katawhan sa Israel ug ang tanang mga pari sa Dios. Panalanginan sa Ginoo ang tanang nagpasidungog kaniya, ang mga inila ug dili inila. Pasanayon unta kamo sa Ginoo kamo ug ang inyong mga kaliwat. Panalanginan unta kamo sa Ginoo nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit iya lamang sa Ginoo apan gihatag niya sa mga tawo ang yuta. Dili na makadaig sa Ginoo ang mga patay o ang nanaog ngadto sa yuta sa kahilom. Apan kitang mga buhi, pasalamatan ta siya karon ug hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo.